ang pulong sa Ginoo mahimong abomination that make it desolation. Mao bitaw na nga din ang pulong sa Ginoo is a warning. Ang mga preacher, ingon pa ni Apostol Pablo, whom I preach is a warning, whom I teach is a warning. Mo na nga kanang mga preacher, nag-warning na sila sa mga hitoo sa Ginoo, nagsalig labaw pa sa kanang mga anak sa Ginoo. Mabitan na ninitak na magpadayon ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo kay napamantay time dalaygon ang Ginoo nga siya gayon nagahatag pa nato og chance. Sa tinuod lang, this is a kuha naming extension of His mercy. Yan ang gi-extend ng mercy ba? Mo na nga pangayoon nato ang mercy sa Ginoo. Nga unta kung magpresenta sa atong lawas, may iyang dawaton. Wana ingon si Apostol Pablo sa Roma chapter 12 verse 1, present your body a living sacrifice holy acceptable which is your reasonable service. Mao gyud na ato ang reason nganong nangalagad ta sa Ginoo nga i-presentar gyud nato atong kagalingon as a babuhi. Kaya mga tao des tubangan sa Ginoo nangamatay naman. Ilabi na nga si Adan or si Eva manang gingon tungod kay wa nagpato or na-deceive siya ni Satanas. Paggingon sa Ginoo kumukaon mo mamatay gyud mo dayon. Sa atubangan sa Ginoo mo na ang tanang tao nga diin naataw di kalibutan sa tubangan sa Ginoo gitawag nagpatay. Mao bitaw na nga si Kristo nagpakamatay bilang sampol ba nga siya ilubong unya dapat mabanhaw unya giprapesiya niya mabanhaw ang tao aron mahimong gitawag og bag-ong kinabuhi, bag-ong natao ug bag-ong binuhat. New life, born again, and the new creation. Mo na ang giingon sa Bible ni Apostol Pablo. Nga mo na inungdan si Kristo gilubong uban pud ta pinaagi daw sa bautismo gilubong sabta muna ang tanan na bautismuhan gilubong na sila hantod nga dili sila mabanhaw, dili sila magbag-o, dili sila mataw pag-usab ug dili sila magbuhat og mga bag-ong binuhatan ingon nga naa na kang Kristo kay bag-o nang binuhatan sa diang tao naa na kang Kristo. Manang giingon wala pa sila nabanhaw uban ni Kristo. Although si Kristo dugay na nabanhaw, dapat ang tanan na bautismuhan kay gikalubong naman na sila kinahanglan mabautis resurrect mabanhaw siya aron adunay pagabuhaton kay bag-o naman siya unsa may buhaton nato tumyaging Domingo gisulti ang tanan mo amot kung nakahinumdum ba mo ngano man ang tao magdaig sa Ginoo. Sa gingon ni David tungod sa iyahang pagkamaayo ug ang iyahang pagluwas nato, why man would praise God because of His goodness. Ingon pa ni David, mo na ang tao muday gyud sa Ginoo kay tungod kay ang Ginoo maayo sa usa ka tawo nga din siya nagabisita, siya nagalukat sa tao. Mo nang gingon nagpakamatay siya, mo nang daigo na tong Ginoo mo na hinungdan. Karon ato na pong isgutan why we glorify God. Ngano man atong himayaon ang Ginoo. Kanang himaya ba? Ang meaning sa himaya kanang sakop na ang ingon pa sa dictionary kanang praise, kanang pagdaig, honor, worship, thanksgiving. Mao kana ang meaning sa paghimaya, glorify, no? Matod pa niya dito sa dictionary, a state of great gratification or exultation. Manang giingon dinhi nga adunay dako gyud kanang pag-gratify sa Ginoo, kanang pagpataas, pag-ila, no, o pagtugoy sa Ginoo, exultation mo nang meaning sa glory. Matod pa niya dito sa ikatulo,
great beauty and splendor. Kanang dako kayong pagkatahom. O ang iyang splendor mo nang si David ningon, worship the Lord in His beauty, in the beauty, no? And His splendor, no? Kanang pagkatahom sa Ginoo gayon. Kay ngano man siya nagluwas nimo, siya naglukat nimo, siya nagpili nimo gikan pa sa taguangkan sa imong inahan, siya nagpili. Wanang kinanglan may bawta nga kung kita bagid ang pinili, dili ta ingon kay ang dugo ni Kristo naghugas na sa tanang sala. Kung katong wala nagpahugas, mao bitaw na nga nagtuon ta sa unsang paagi nga hugasan tong sala. Mo nang giingon ni Jesus Christ sa Lucas nga ang iyang pag-anhi aron paghatag og kahibalo for the remission of our sin, para mahugasan ang atong mga sala. Maggamay ba? No? Mana pamata mahingpit ang Ginoo may hingpit, wala man ning kamot yun ta sa wabot ang panahon maabtan niya nagabuhat lang yun. Mo bitaw na importante nga din aduna tay pulong sa Ginoo, kay kanang pulong sa Ginoo mao man ang instruction. No? Aron that the man of God, ingon pa ni Apostol Pablo nga gi-instruct niya ngadto kang Timoteo, mahingpit ang Christian, fully furnished in the good works, kanang makumpleto siya sa maayong buluhaton diya sa Ginoo. Kanang bulaton nga atong ipahayag nga aron doon na sila buhaton. Wanang naingon si Jesus Christ, let your light so shine before men that they may see your good works. Yung sao man nato pagpakita sa good works sa Ginoo sa mga tao kung wala tay kahayag. Sige lang tag good work nga way nagtudlo na to. Kanang kahayag mana ang pagpahayag. Kanang paglighten ba aron makasabot gyud ta kung unsa gayoy tuyo sa Ginoo sa tao. Kung kinsa gayod ang iyahang gitagaan ini kay kining pulong sa Ginoo since the world began daw tinago man eh. Dili na to ni malalis kay mo bitaw nang gitawag mystery ni. Bisan ka nang pag-glorify sa Ginoo, mystery na, dili na ma-explicar kang meaning sa mystery. Dili nimo ma-explain. Kung dili nimo ma-sabtan kay mystery lagi na. Mo bitaw na nga pulong sa Ginoo nagtudlo nga diin kinahanglan search gyud ang mga magwawali, magsud gyud kanang mangita gyud ba what is acceptable word. Kaya nga naman kay atong una pang panahon sa panahon ni David or sa panahon sa mga Israelites, ang himaya sa Ginoo nibiya gyud sa Israel. Mo bitaw nay tao atong unang panahon nga na tao o babae nanganak siya o ginganlan sa Ikabod. Ingon pa niya din saying the meaning of Ikabod, the glory is departed from Israel because the ark of God was taken and because of her father-in-law and her husband. Mo ni ang nahitabo. Nawala mang ang arka sa Ginoo, kanang ark sa Ginoo kato ganing gisudlan sa napulo ka commandment sa Ginoo nga gibuhat ni Moses nga arka. Nawala to sila kay nakuha man sa Palestine. Kay pag-away nila, giprapisi man po sa Ginoo, giingnan sa Ginoo ang mga Palestinian nga pagpangisod mo ayaw mo kadlok anang Israel. Kay nga naman kay balo ang Ginoo kigay gulo ang Israel mo tong gitugutan sa Ginoo nga ang Israel mapildi ug ang arka sa Ginoo dinhi sa 1 Samuel imong mabasahan nakuha gayud sa Palestinian nga mao nang hinungdan sa verse 22 sa chapter 5 sa chapter 4 1 Samuel. And she said, the glory is departed from Israel, for the ark of God is taken. Gikuha manggod. Mo na nakita karon kung kita mga lagad sa Ginoo, kung ang arka gani sa Ginoo kaning gitawag og kanang pulpito, mo ni ato ang spiritual meaning sa ark of God, kay katong ark of God nawala naman to. Mao kani ang meaning ganing kining pagwali kung wala gani pulong sa Ginoo
because kay gikuha manggod. Mo bitaw na nga ako yung gipadayag sa inyong pulong sa Ginoo na aron ang glory sa Ginoo dili mawala ba. Na kinahanglan kung wanita sa simbahan, kinahanglan kabaw ta mo dayeg sa Ginoo, mo glorify sa Ginoo. Dili ta pwedeng nung wa ta ka dayeg sa Ginoo, nakadayeg ta sa Ginoo. Di ta maingon nga kani ako pag-anhi dinhi mga pagdayeg ni sa Ginoo. Sa ila na gani atong unang pang panahon nawala na. Muna nga sa ato karon, muna kung atong basaw ng pulong sa Ginoo, kinsa may nagpabalik sa himaya sa Ginoo. Kung ato yung sabton ug basahon, kung mabasahan nimo nito ng pulong, sa tinuod lang si Jesus Christ is the glory of the Father. Muna si Jesus Christ nagbuhat sa iyang kabubuton sa Amahan aron mahimaya ang Amahan. So tanan buhat ni Jesus Christ is glorifying the Father. Kaya nga naman ang mga tao mga kalibutan wala na paghimaya sa Dios. Mo bitaw na hinungdan doon ay prayer sa universal sa ganina universal religion. Sa gayang prayer kaning full of mercy si Mary kanang the glory of the Son, una nga si Mercy o si kinsa ni si Mary, no? Nagisgot dia kung imo nang hisgutan nga ang glory na kang Mary kuno full of mercy, full of grace, full of mercy, no? Na diha ang grace and mercy and glory, diha na niya gihatag ang glory. O bitaw na nga maghisgot ta og pag himaya sa Ginoo. Kaya ang Isaiah nag-ingon, the glory of the Lord is our defense. Mo bitaw na importante nga may bawog kita na kanang himaya sa Ginoo. Pag himaya sa Ginoo, mo na atong depensa sa atong kinabuhi. Dili ta pwede nga nag-glory lang ta nga walay may tabo nato. Ara may bawa nato kung unsa gyud kanang riches of His glory. Dunay kadato anang himaya sa Ginoo. Muna nga gusto sa Ginoo nga ang tao maghimaya gyud sa Ginoo. Mo bitaw nang muawit ta glory due to God, di ba? He is worthy to be glorified. Ang tanan mga paghimaya alang lang sa Ginoo. Nga naman, mo bitaw na kay ang Ginoo giingon na ni Joshua, di mo kaalagad sa Ginoo kay silusos siya. Magsilos siya nga ang imong himayaon laing tao. Mo nang sa tinuod lang sa sinugdan kung kabalo mo sa Ginoo, God is jealous. God is holy. Balaan siya, di siya gusto nga din ikaw iya sa Ginoo, mingon kay iya sa Ginoo nya ang imong ginadaig mga butang sa kalibutan. Mo na nga usa ka butang atong tun-an usa ang pagdaig sa Ginoo. Mingon ka siguro nga din ako maggidaig yun ang Ginoo. Mo bitaw nang nagiskot ang pulong nga mao si Jesus Christ. No one can serve two master. Ipaibaw yun ang niya mga master dili aron mahibaw yun ka kung kinsa imong higugmaon aron himayaon nimo siya. Siya lang imong himayaon bisan gani imong partner. Kung imong gigugma siya ra gud imong himayaon. Kung lahi gani imong himayaon nga labaw sa imong bana, mo nang giingon nga magsilos gyud na siya. Ana na ang ato ang sitwasyon diri mausa na ang Ginoo kay ang Ginoo is number one jealous God. Mo na magtuon gyud ta ining paghimaya sa Ginoo. Kini paghimaya sa Ginoo na matod pa niya dinhi sa Isaiah chapter 4 verse 5 to 6. Ingon pa niya dinhi, and the Lord will create upon every dwelling place of Mount Zion, and upon her assemblies a cloud and smoke by day, and the shining of a flaming fire by night. For upon all the glory shall be a defense. Sa verse 6, and there shall be a tabernacle for a shadow in the daytime from the heat, and for a place of refuge, and for a cover
from storm and from rain. Mo ni ang gingon niya. Ang tabernacle, unaw na to na, kaning simbahan ba? Mao kana ang shadow sa adlaw. Mo ni atong shadow ba? Kanang landong ba? Kung ting init, asa man ka magpalandong. Mo ni gingon sa Ginoo ni Isaiah, shadow of the daytime, kay nga naman, init manggod from the heat, and for a place of refuge. Mo na ang lugar sa ato ang dalampanan. Magpasilong yung ka, kung wakay payong, di, mo na, kung kita mga nangalagad sa Ginoo, kaning tabernacle, kaning simbahan, mo niya ang shadow of the daytime, of from the heat, sa kainit, nga din, mangita kita glandong, mo na ang lugar gitawag of refuge, and for a covered from storm, and from rain. Mo na ang cover na to sa bagyo ug sa ulan. Mao na nga gingon kung atong hisgutan spiritual kung imo ning sabton mga bagyo sa imong kinabuhi ulan sa mga kinabuhi kining ulan ra ba di gyud ka kaliyo kino mo nang gingon kung sabton nimo atong una magong panahon pag mag-ulan gani sila blessing although blessing pero wag gani ang Ginoo magpaulan grabe mo bahagyod mo lunok mo na nga ang Ginoo nagbuot kung sila nagkinahanglan og ulan tagaan sa Ginoo mo na nga ang ulan atong una blessing karon dili na blessing. Kaya nga naman, wala naman ta sa gitawag o himaya sa Ginoo. Kanang gitawag naman lang nato nga diin kita nalay magbuot. Wala naman ta nagsalig sa Ginoo. Wala naman ta nituo sa Ginoo nga ang Ginoo pa'y nagdumala sa matong unang panahon. Nga diin siya naghatag og mga instruction sa mga people niya. Mo na hinungdan nga mga tao karon nagsigi na lang padayon sa ilahang gusto. Mo na hinungdan nga diin wala na sila kabalo nga ang Ginoo ba na himaya. Pero it is written man nga diin ang tao giingon manggod sa sinugdan pa gisugo sa Ginoo nga mabuhi mo diha bisag man sa inyong kuan pinaagi sa pagpatulo sa inyong singot kay nga namang gitunglo naman tao wala si Jesus Christ ni anhid din aron pag-explicar about anang gitawag o paghimaya sa Ginoo atong unang panahon mo na iyang gingon ang Ginoo daw kuno sa verse 5, ibalik nato niya, and the Lord will create upon every dwelling place of Mount Zion. Matag lugar sa gitawag og Mount Zion kanang church, ha? Muna ato karon. And upon her assembly, kanang panagtigom nato, a cloud and smoke by day. Mao kana ang clouds kuno, ha? Nag-aso, smoke cloud by day sa adlaw. Nagpalandong daw nato and the shining of flaming fire by night na ay magsiga nga kalayo by night kay atong unang panahon sa panahon pa nga dito sila sa wilderness wala na sila ay gitawag og sundon kinsa may lang sundon unsa may lang buhaton wa naman sila yung mga suga nya ngit-ngit man atong unang panahon mo na nga sa panahon nga si Moses liadto sa wilderness doon na sila ay guidance. Kung ting adlaw, adunay clouds nga mupandong nila. Muna nga nakaingon ang mga tao itong unang panahon nga ang Ginoo naagid sa ilaha. Ang himaya sa Ginoo naa sa ilaha. Oy, nagdepensa sa ilaha. Kay siyempre, moabot ang adlaw, init man gyud na. Mo na nagdepensa. Tanawar gyud na ninyo ang napulo kasugo sa salida ba dating commandments although baligyan naman na aron pero kung inyo nagtanaw diha ninyo masabtan kini pulo sa Ginoo nga giprophecy ni Isaiah nga pagkagabi naay fire gyud dito sa unahan samtang sila nagpuyo dunay fire tuyo gyud na sa Ginoo gibuhat nga kalayo walay nagdao ba to pero naay fire sila gyud mismo nga mga nakasaksi nga ang Ginoo nag-uban nila dito sa wilderness. Mo nang giingon ang Ginoo ilahang kauban atong unang panahon. Hangtod ni abot sila sa land of promise. Kay gipramisan man sila, gipagawas sila sa wilderness, tagaan sila land of promise. Nga di tanan mga gusto nila naa dito. Tagaan na sila mga liso nga sila na magbuot, sila na buhat. Pero gipanumduman sila sa covenant nga doon nagyoy rest. Adun na mo'y pahulay, adun na mo'y sabat. Bisan gipasagda na sila, adun nagyoy sabat. Kanang gitawag og adlaw sa Ginoo. Mao ni ang tabernacle nga moadto sila kay kanang tabernacle is the gitawag the shadow of daytime from the heat and for the place of refuge and for covered from storm and from the rain kanang mag-storm sila
Muna nga spiritually man ni atong sabton, muna ang cover nimo. Muna nga iyang giingon ang himaya sa Ginoo kung atong sabton ningon ni Isaiah, the glory of the Lord is our defense. Pag mahimaya ang Ginoo, depensahan ka sa Ginoo. Kung imong sabton ang pulong sa Ginoo. Kay kanang himaya alang lang sa Ginoo. Dili na pwede nga din natay himayaon mo nang usay ang tao. Wala depensa sa Ginoo. Kay nga naman, naghimo man sila laing defense. Mo bitan ang Ecclesiastes ingon si Solomon, money is the defense. Wisdom is the defense. Kining wisdom nga imong nahibawan, depensa ni sa imuha. Kay ang Ginoo mo'y nag-promise ining mga wisdom. Muna nga si Solomon, gitagaan siya og wisdom. Muna nga siya nagsulat anang Ecclesiastes, nag-ingon siya, wisdom is a defense and also money is a defense. Tama, ang pudang money, defense man ang nimo, di ba? Muna, mga tao, di na lang magsalit sa Ginoo. Total, na may kwarta. So pa may buhato niya dito. Pero kung ikaw iya sa Ginoo, ang gitudlo sa Bible, kinahanglan mahibaw ka sa tanan nga mga kahibalo diya sa Ginoo, nga din, number 1, nag-ingon siya, ang himaya, mao ka na ang depensa nimo. Mabita na kumuanita din, hiwatay lain ang hiun diri to glorify God. Dili na pwede mo anita dili nga wa na to himaya ang Ginoo. Although nagsimba ka, pero kanang pagsimba nimo kinahanglan mag-glorify ang Ginoo. Mahimuot ba? Maunor ba? Madaig ba? Magpasalamat po ta sa iya kay mao na ang exaltation and gratification sa Ginoo. Mao na ang beauty and splendor of God, glory. Gusto gyud ang Ginoo himayaon. Mao nang matod pa niya diri sa First Chronicles, kasi gingon diri ni David, matod pa niya sa First Chronicle or sa mga hari nga naisulat diri sa chapter 16 verse 23 to 29. No? Gingon pa niya din yo, sing unto the Lord all the earth, show forth from day to day His salvation. Pag-awit mo diya sa Ginoo kamutanan nasa kalibutan. Ipakita ninyo adlaw show forth from day to day His salvation. Nga ipakita ninyo or ipakita niya ang kaluwasan matag adlaw. Sa verse 24, declare His glory among the hidden, His marvelous works among all nations. Ideklara daw ang himaya ngadto sa mga walay Dios ug ang mga kaibulungan nga buhat ngadto sa tibok nasod. Sa verse 25, for great is the Lord and greatly to be praised. He also is to be feared above all gods. Kay dako ang atong Ginoo, dako siya nga pagadaygon, ug siya pod ang kahadlukan sa tanan mga Dios. Kadlukan yun siya sa tanan mga Diyos o Diyos kalibutan siya. Sa verse 26, for all the gods of these people are idols, but the Lord made the heavens. Manang gingon kay ang tanan mga Diyos diri sa mga katawhan, mo nang Diyos, but the Lord made the heaven. Apan ang Ginoo mo na nagbuhat sa langit ha. Sa 27, glory and honor are in His presence. Strength and gladness are in His place. Muna ang himaya o ang pagtahod, kinanglan naa sa iyang atubangan, kusog o kalipay o malipayon, nga naagyo dapat sa lugar niya. Muna nga, kung anita din wala ang atong kusog, atong ianhid diri, ayaw mo kanhid diri maluyahon mo. Ayaw mo kanhid din nga wa mo'y kalipay. Halimbawa ba ang Ginoo na nga ikaw, sa mga ikaw iya sa Ginoo kadaan hinimo dapat malipay ka, di ba? Kasi gingon ni David, ni adto ko sa ni I enter na matod pa niya nagasulod ako sa balay sa Ginoo with joy and gladness. Nga ni adto siya kinahanglan mo adto gyud ta sa balay sa Ginoo, sa presence sa Ginoo, kusog and gladness are in His place. Mo nang gingon sa 28, give unto the Lord ye kindred of the people.
Give unto the Lord glory and strength. Muna yatag sa Ginoo kamo mga anak or mga katawhan. Paghatag kamo og himaya og kusog sa Ginoo. Sa verse 29, give unto the Lord the glory due unto His name, being an offering and come before Him. Worship the Lord in His beauty of His holiness. Mao ni ang himaya gyud nga ma-worship nato ang Ginoo pinaagi sa atong bring an offering before Him. Mao nang gingon, worship the Lord in the beauty of His holiness. Mao ni ang pagsimba nato sa Ginoo kanang katahom niya ug sa iyang pagkabalaan kung atong himayaon ang Ginoo. Mao nang gingon, kabaw bang unsang paghimaya ang Ginoo? Para gud nimo ang mo katisting nga usay gihimaya kag tao. Kanang giingon, moingon siya, believe you ko nimo da, how you ka? Nahimaya man kana, di ba? Buka din mga type. Labi na ko na yung mga tao, moingon nga ikaw, mas maayo pa kay kaniya. Manang giingon, usay ka nang magtiayon, moingon siya, mas maayo pa man ka sa kangkuan. Manang masuko imong bana, or ang imong asawa ba moingon, ana, moingon ang bana nimo, mas pogyud ka kay ngano man, giday pa nimong uban kay sa imong partner. Mao na ang Ginoo. Imbis siya imuha, mao po na, imbis kita iyata sa Ginoo, nya mututa iya sa Ginoo, nya nga ang atong daygunday lain. Sa tinuod lang ang ato ang idols diri sa kalibutan mo nang mga Diyos diri. Ang atong gods diri sa kalibutan mao niya ang idols nato diri kanang atong giday gani, kanang ato ang gisaligan gyud kay moingon ta kung wala ta, mao bitan usaya ko naingdan na ko nga di palabi lang daw ko sige gwali dapat manarbaho ko kay nakoy pamilya. Wala usa ka butang nga di nakamulkaingon wa sila nahibaw kung unsa gayud akong pagtuya sa Ginoo. Mao bitaw na kanang paghimaya nato dapat ihatag lang gina sa Ginoo kay ang Ginoo siluso. Nganong modaig man ta sa Ginoo because of His marvelous work. Kanang mga matahom niya nga gitawag og mga buhat sa usa ka tawo alang kanato. Kay mao man atong depensa. Sa tinuod lang ang Ginoo nag-care nato ba. Mo nang niingon sa 1 Peter 5:7, casting all your care upon Him, for He will care it for you. Oh, giun sa tapag-care sa Ginoo, gidepensan ta niya. Gani niingon man gani siya dito sa Isaiah chapter 54 man to verse 17. There is no weapon, wala gitugot sa Ginoo nga adunay maker of kanang gitawag og blacksmith or kanang tinsmith, kanang tigbuhat pag espada ba, nga sila gitugutan sa Ginoo magbuhat mo para nimo. Kung nagbuhat na sila og espada para na sa gira, dili gida para sa imo kung ikaw unang usa ka gitawag og marvelous work kung imo nang masabtan kung himayaon nimo ang Ginoo kanang mga promise sa Ginoo. Mo na ang iyahang gisaad nato. Mo na ang ato ang depensa gyud. Kung himayaon nato ang Ginoo, mo beta na nga sao nato paghimaya ang Ginoo nga kaniadto pa lang ang himaya tinago manabe. Mingon ka mo na sa ulahing adlaw. Dili deta apil. Ingnon na ta ni Jesus Christ pahawa magbubuhat og daotan. Kay wa gyud ko kailan nimo. Ngano wa makamaili kay ngano man ang imong pagsimba, pag-alagad, pagdaig sa Ginoo dili acceptable. Because mo nang gingon dito sa Roma, although they know God, they knew God, but they did not glorify as God. Neither nor thankful. Neither will thankful. Dili mao ang ilahang paghimaya, dili mao ang ilahang pagpasalamat, ingon nga Dios gud siya. O bitaw na bantayanan nato kung ikaw unsa nimo paghimaya nga siya tinuod jud nga Dios be. Diyon sa nimo paghimaya. Mo na usa atong hisgutan jud kay nahisulat man gud na. Wala gingon sa Roma. Wala ang gingon sa Chronicles. Ang Psalms, ingon pa ni David sa chapter 8 verse 4 and 5. What is man that thou art mindful of him, and the son of man that thou visit him? Kung sa maning tao nga naghuna-huna man yung Ginoo, sa tinuod lang ang Ginoo naghuna-huna sa tao, sa imuha, sa tuwa, sa tanan nagsimba, naghuna-huna siya. Kung sa may ang Ginoo huna sa tao nga nganong iyang gibisitahan,
Si Jesus Christ sa Lucas, matod pa ni Lucas, gisulat kay gingon daw ni Jesus Christ, dalaygon daw ang Dios nga amahan nato kay iyang gibisitahan ang iyang mga katawhan. Sa tinuod ang iyang gibisitahan ang Israelites lang. Gitudluan sila pag maayo kay wa sila kasabot sa gipasabot ni Moses. Murag ilang gipaubos ba? Giveil nila, naay veil sila ba? Sa ilang kasing-kasing nga gitawag nila, wala sila nag-respect o nag-honor sa mga sugo ni Moses, although nagplano sila, nagbuhat sila sa mga pulong ni Moses, pero nawala sa ila ang respect and honor. Wanang gitawag og veil, kanang tabon ba tabon, salipdan, gitaguan sa ila ang meaning sa mga buot pasabot ni Moses. Mo na hinungdan ang mga tao na nawala sa Ginoo. Mo nang ningon, the glory of the Lord is departed from Israel. Sa tuwa, since abi mo ang Gentiles, wa gani na Christ, wa na hope, wa na God. Mo bitaw nang ningon si Apostol Pablo nga, do not boast yourself. Nga naman, kay sila gani nga tiunay gipamutol pagkakita ra gikuan na ta gikaput lang ta mo nang dilita ang manghambog kay nganuman wala gyud ka sulti about kung unsa nang paghimaya sa Dios. Kung wala lang si Apostol Pablo kanato or gigamit sa Ginoo, wa man tay labot sa Israel kay nganuman di na pwede mag-istorya ang Gentile of Israel. Manay hinungdan si Apostol Pablo gigamit for the Gentiles. Nga matod pa niya that the Gentile sacrifice kanang gitawag masanctified. Mabalaan ba? Dili ka kapataka na dahil sa Ginoo, halad sa Ginoo. Sa tinuod lang ingon ni Apostol Pablo nga the sacrifice of the Gentile is not to God but to the demons. Nga may gisulat niya. Mo bitaw na nga din nato ang isgutan ning about kanang paghimaya sa Ginoo. Kay kung mahimaya ang Ginoo, mo na tong depensa. Dili lang kay depensa nato na. Aduna pay purpose yang gingon. Mo na hinungdan nga si Jesus Christ gipaanhi kay ang Ginoo nagmindful sa tao. Nagmindful sa tao nga matod pa sa verse 5, for thou hast made him a little lower than the angels and has crowned him with glory and honor. Aduna magwi kinaiya ning tao nga mo-glorify sa Ginoo ng honor, pero nawala man. Mo nagbibisitahan. Gitudluan kung unsa ang Ginoo, kinsa ang Ginoo, unsay gibuhat sa Ginoo sa tao. Siya ra bay nagbuhat, siya nagbuhat ning kalibutan, nagbutang sa tao kung unsa iyang pagbuhat, sa iyang gusto. Patay mahimo, moingon lang ta nga, mo impirno ta, malangit ta, mamatay ta, mabuhit ta. Ang Ginoo nagplan na daan. Aduna na siya purpose. Iya ginambuhaton. Mo na yang giingon dito kang Isaiah o kang Jeremiah, I will do it, my purpose. Nasa tao gayud. Ang Jeremiah chapter 13 verse 16. Ingon pa niya ni Jeremiah, o sugod sa 15, hear ye and give ear. Be not proud, for the Lord has spoken. Paminaw ka mo, o ikiling inyong idulongog. Ayaw mo paggarbo. Kaya ang Ginoo nag-istorya sa verse 16. Give glory to the Lord your God before He caused it, or He caused darkness, and before your feet stumble upon the dark mountain. And while ye look for light, He turned it into the shadow of death and make it gross. Muna na itong isgutan na ito muna. Himuon niya ng gross darkness, kanang grabe yun nga kangit-ngit so sa katao nga di gisultihan na, nagtanaw na sa light, ibaliwala pag yun ang light, although naminaw lang sa pagpahayag, wa sila kabalo nga ang Ginoo nag-turn na di ay ngadto sa shadow of death. Mo nang Ginoo ng mga tao, mga Christian karon mutuo na lang, it is appointed unto man once to die. Lalimang kang mamatay ka, kisa pa may mubuhi nimo. May latag nabag-o ka, kanang moingon for to me to live is Christ and to die is gain.
Kadto nasulti to ni Apostol Pablo kay si Apostol Pablo is last naman siya nga gitawag sample nga siya magpakamatay alang sa mga tao nga magdala sa gahom sa Ginoo sa pulong sa Ginoo. Mo to gitawag mga martir. Ikaw martir ba ka ta? Mamartir ba ka ta? O bitaw na usay wa ganito kabaluan ning gitawag og glory. Mo nang giingon niya dinhi. Give glory to the Lord your God. Pagkatag yung himaya sa Ginoo, nga na iyang gisulti ni kay kabalo gid ang Ginoo nga ang tao gayud wala na nagmaya sa Ginoo. Una moabot ang kangit-ngit dia nato kita napatay kahayagan, napatay chance, napatay time. Wala pa nahuman ang eleksyon, basig moabot ang eleksyon, mahuman ang eleksyon, magbuhat na po og grabe yung gitawag og kung si tawag na kanang magpuyo na to sa balay. Lockdown na po ta. Saan na lang? Kala 5 katong lockdown, perti na kong hilag sa Ginoo nga dili yung tatamo matugot Lord, itugot ba nimo nga mawala media sa imong pagdayeg samtang wala pa man kan ibalik, wala pa man ta mahingpit, wala pa man ta i-change sa itong lawas kay kung di ni ma-change sa nalibuato na to sige na tayo kahadlog, kabalaka kinsa na may mo comfort na to ako gani bingon ko Lord kinsa may mo comfort na ko ano may mo comfort na ko ang Ginoo ra gyud mo na tanang pulong ako nabasan mo na akong gisaligan mo na magilak ko tungod sa promise sa Ginoo Lord unsa may imong promise sa ko mo ra gyud akong gisaligan ug gituhuan mo na yang gingon before the dark cause the dark moabot man gyud ang panahon nga wa na tay mahimo pagpangalagad sa Ginoo. While we are looking for light, samtang kita nagtanaw ining kahayag nga gipahayag nya nagturn pod ni sa shadow. And today, kinahanglan maghatag-tag himaya karon sa Ginoo. Himaya ang Ginoo, pinaagya ng pagpasalamat, pagdaig, pagtahod ning adlaw sa Ginoo, gitahod nato sa unsang paagi nga magbalaan ta una ta moanhid dinhi nagdala ta og pasalamat bilang paghimaya sa Ginoo kay ngano man ang Ginoo man ginaghatag nato may maya man Ginoo kung ilo nimo nga kanatanan butang gikan sa iya ha tuo ba mo nga kanatanan butang gikan sa iya mabitan ang mingon ko ninyo dinhi dili gyud ka mapasagdan sa Ginoo kung magpabilin ka dili ka iadto sa mga balatian nga dagko kay ngano man ang promise niya life of peace. Karon di pa ninyo mabutunan kay nag-alanganin pa man mong tuo. O bitaw na ako sultihan ta mo I have a life of peace. Wala na ko nagunahuna pa og mga butang. Sa pa makunaw-naon akong ginahuna nga diin makaandam lang ko sa pagbalik niya. Mo nang usaya akong prayer Lord andama lang ko. Cast me not away from your presence, O Lord. Bisan matag adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Sabado ako lain prayer mo na cast me not lead me not mo na giingon ni David mo na gitudlo ni Jesus Christ nga lead me not into temptation nga di ko matintal ini mga butang ako gibuhat e basig nga deceive lang ko ini mga butang mao na hinungdan nga ma-unaware na lang ko mo bitaw na nga importante nga aduna tay pulong sa Ginoo mo na akong gingon kaninyo nga diin kanang paghimaya sa Ginoo mo nang gitawag ko atong depensa. Wa tay lain depensa sa atong kinabuhi, mga balatian, mga kakapoy, kasakit, mga unsa pa na ang mo depensa nimo ang Ginoo kung imong himayaon ang Ginoo kay matud pa niya kung magsalig ka. Ingon man ni Solomon sa Proverbs chapter 3, basahon na nimo siya. Kung musalig ka sa Ginoo niya dili ka mag-lean your own understanding. Kanang buot ka sa imong pagbuot na lang kay nag-trust ka sa Ginoo, mahimong maayo ang imong kinabuhi. Ang imong bones dili maluya, basaha ra gyud ninyo. So man basahon pa nato. Mo nang Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord. Mo nang gingon lean not your own understanding. Mo nang kung musalig ka sa Ginoo, tuna na po nang saon natong pagsalig sa Ginoo kay dagay mga tawo nga wa kabaw sa pagsalig para gani paghimaya, wa man na sila kabaw. Huwag ka ng pagdaig. Umuna kung gisulti ninyo nganong angay mga sundaygo ng ginoingon ni David tungod kay siya nagbuhat sa tuwa o marvelous work. Kung sa may work na to, nga kita, dili daw mamatay. Kung naata siya sa Ginoo. Wanang ningon si Solomon, apil mo sa buhi, kay kanang buhi, mahibaw gina siya mamatay. Wanang magbantay siya aron mamatay, so nagsalig siya sa Ginoo, kay ang Ginoo ra may naghatag og kinabuhi.
Manang ningon siya, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Matag pulong unay mo, hatag kanimo kinabuhi. Mabita na si Jesus Christ as alive, nya light as alive. Water, bread, mo nang life, mo na itong giinom, mo na itong gikaon kining pulong sa Ginoo. Mo ning kinabuhi nga kita makalahote sa ulahi mga adlaw. Mo na maka-overcome ta kung mutuo ta ini. Kaya maka-overcome lang ining kalibutan katong dunay pagtuo. Kung walay pagtuo, maka-overcome day ka. Mo na wata kabalo nga pagabot sa gira, makapil ka. Mo nang gingon nga din ang promise na lang sa Ginoo, ang comfort sa Ginoo, nagsulti mo siya kay iya mang gi-reveal ni sa tuwa. Kung wani gi-reveal sa tuwa, dili ta iya sa Ginoo. Mo na akong gi-reveal sa inyo kay mao ni ang revelation. Nga din kanang glory sa Ginoo is hidden na, mystery man na. Mo na yang gingon diri sa Ephesians ha. Sa verse 18. Ephesians chapter 1 ingon pa ni Apostol Pablo ha. The eyes of your understanding being enlightened, that ye may know what is the hope of His calling, and what is the riches of His glory, of His inheritance in the saints. Ang inheritance sa mga balaan, ang himaya. Moabot ang adlaw sa himaya, the glorious days of God. Sa diya nga mo appear na si Jesus Christ, magpakita, that is the day of glorious. Mahimayaon ang adlaw sa Ginoo nga kanunay na nanta maghimaya sa walay katapusan. Karon nagpractice pa ta unsa una paghimaya ang Ginoo. Aron kita pag-abot sa unahan, mahimot ang takos nga kay ngano man kabalo man ta mo maya, gitudluan man ta sa pulong sa Ginoo. Dili man ingon nagpakamatay si Kristo, dalo na ta dito. Nya wa ta kabalo himaya, di ta kabalo. Mahimo batang adtuon ta dalon ta dito. Mo bitan nang naigitawag og worthy. Kinahanglan mahimo kang without spot and blameless. Kanang wala gyud kay sayop, kanang mahibaw mo ka although nakasala ka pero kabalo ka sa bulaton sa Ginoo ug maabtan ka sa bulaton nga nagabuhat ka bulaton sa Ginoo. Ang kuyaw lang diha kanang gitawag og wala gyud kay balo kay ngano man gihide man ni sa iya ning gospel. Sa tuwa ni gihide klaro kayo sa tuwa. Wala yang gingon dinhi. The eyes of your understanding being enlightened. Mga bright man ta dili sa kalibutan, pero wata kasabot sa pulong sa Ginoo because kanang atong understanding doon na nay mata unya kanang pulong sa Ginoo mo na ang gitawag og light mo enlightened, that ye may know what is the hope of His calling. Aron may bawa na nimo kung unsa imong paglaom sa imong pagtawag sa Ginoo nimo. Gitawag ka tuod sa Ginoo, ang pangutana doon na ba kay paglaom sa tawag sa Ginoo nimo? Tanang tao gitawag. Many are called but few are chosen. Kaya nga naman, because bisa gitawag siya, wala man siya na-enlightened pa. Kaya ang light mo nang nag-shine dito sa darkness, ayaw ko ina nga kasalan na mabitaw ng daggan kayo ang mga pulong sa Ginoo kay mo na ang nagpa-enlight sa tuang mga hunahuna, kasing-kasing sa atong mata. Muna yang gingon kay aron mahibaw ta kung unsa gyud kadakuon or unsay bililhon sa glory sa Ginoo, the riches of His glory. Kuyaw kayo ng glory sa Ginoo, mao na ang imong kusog, mao na ang imong kinabuhi, mao na ang depensa nimo, mao na imong paglaom. Mao na ako nabasahan diha. Verse by verse ko pa na pagsulti ninyo, basta mao na ako nabasahan. Wala inungdan atong unang panahon. Ang Exodus, si panahon pa ni Moses nang gitawag og paghimaya sa Ginoo. Chapter 29, verse 42 and 45. Ngingon pa si Moses sa 42, this shall be a continual burning of burnt offering throughout your generation at the door of the tabernacle of the congregation before the Lord, where I will meet you to speak there unto thee. O mo ni yang giingon na mo ni ang continual burnt offering, kanang offering nga sinunog sa tibok nimong henerasyon diya sa portahan sa tabernacle sa simbahan jud of the congregation before the Lord,
diha sa tubangan sa Ginoo. Where will I meet you? O where will meet you? Kanang diin ako makitagbo nimo. Diri lang ang Ginoo makitagbo. Nga matod pa niya. To speak there unto thee. Aron pagkigistorya ngadto diha kaninyo. Sa verse 43, and there I will meet with thee, the children of Israel, and the tabernacle shall be sanctified by my glory. Kinahanglan daw kanang tabernacle, kinahanglan mabalaan na pinaagi sa paghimaya sa Ginoo. Balaan ka niya, di ka kabaw mo himaya. Wala lang gyapon kakabalo kung ang imong pagkabalaan, balaan bagyo na. So therefore, mahibawa lang nimo nga nabalaan ka kung kabalo ka mo himaya sa Ginoo. Sa unsa mang paagi bi, himayaon nimo ang Ginoo, nga mahimaya ang Ginoo. Pag-abot pa lang sa buntag kaadlawon, unsa may imong isulti sa Ginoo? Lord, mao kani imong adlaw. Pwede ba ka makaingon, this is the day that the Lord has made, that we will rejoice and be glad in it? Si David nag-ingon. Sadya nga niabot ang adlaw sa Ginoo. Muna inungdan ang tanan sulat ni David is nag-glorify sa Ginoo. Mana si David is a commander and a leader because of the mercies of God na niya. Di kaluyan siya kanunay sa Ginoo. Mo sa nakaluyan ta kung ang Ginoo gayud atong mahimaya. Mahimaya gyud ang Ginoo kung wingon ka kining adlaw Ginoo. Kung ang imong adlaw nga gibuhat para nimo lang gyud himayaon kayo ka. Mo na ko mingon ninyo, ulanaan ninyo kung muanhin mo sa panahon sa adlaw sa Domingo. Bahala na kung magbuhat, magbulato, magnegosyo mo diha, manarbaho mo diha, ang Ginoo mo uban nimo. Mo nang giingon dito ni David sa Psalm chapter 20. Iyang ipadala ang tabang gikan diri labi na ma-remember niya ang imong burnt offering. Unsa man imong burnt offering? Kanang paghimaya sa Ginoo. Dili na siya kay numdum nga ikaw naala din na burnt offering. Nga waday dawatan ang imong pag-anhi dinhi waday ka mo nang mingon ang Ginoo. Pahawa magbubot og dawatan wagi ko kailan nimo. Manang gisulti ni Apostol Pablo nga sa ulahing adlaw di ay kita reprobate, disqualified. Mo na nga din nato yung tanaw ni pulong sa Ginoo kay mo ni atong guidance. Mo ni ang instruction nato. Mo na yang gingon dinhi. And I will sanctify the tabernacle of the congregation, and the altar will sanctify also both Aaron and his sons to minister to me in the priest office. And I will dwell among the children of Israel and will be their God. Mahimo siyang Dios nila, giingnan siya karon kay naabot naman ta nakailang puta sa Ginoo, mahimo nato siyang Dios. Kung atong buhaton kanang gitawag og paghimaya sa Ginoo nga pinaagi sa himaya sa Ginoo mabalaan dai. Wala nga unsaon nato nga kita mabalaan diri kanang kinahanglan kabalo ta mo himaya ang Ginoo. Mo nang gingon for the sake of God. Yan hita dinhi. Kung wala lang ka Ginoo, wagi ko'y mahimo. Mo nang niani ko dinhi aron mahimo na ko ang tanan kay kung wala ta o wala ang Ginoo, wala ko tay mahimo. Mo nang ani gyud mo dili. Kay adlaw ni sa Ginoo, dili man ni imo sa tinuod lang ang Bible nagyong dili ni imo. Kung ikaw iya sa Ginoo, mao ni ang adlaw nimo. Para sa Ginoo, muingon kay ikaw iya sa Ginoo niya kining adlaw di day ni imo. O di day nimo ihatag sa Ginoo ni. Sabat made for man. Dili man for sabat. Wa ka buhata para diri. Kung dili kini gibuhat sa Ginoo para nimo bisag asa ka moadto. Kinahanglan naagyo kay role kanang naagyo kay gitawag og paghatag inig. Pagtawad o paghimaya sa Ginoo. Mo nang hinungdan sa panahon ni Joshua dunay giingon dito nga din ang history na si Joshua mo'y puli ni Moses. Nakigira lang yapon, nakigubat. Abi niya, napildi ninyo ang Jericho, ninyo pa dito sa Ginoo. Pero kanang uban nga mga nasod, nga gagmay rawan niya napildi. Labi na katong ay ba, ay. Dunay lugar sa ay kay padulong sila dito sa Land of Promise. Muagi pa man sila dito sa Jericho. Human sa Jericho, napay mga gitawag gagmay nga mga barangay, sa bada, syudad ba na. Giato nila dito. Pakibugno sila dito, gubot sila dito, pildi man sila. Nakaingon sila, naroon na pildi man, may ginukad, gumayra nila. Namalik sila. Butong gisultihan si Joshua.
Kaya ang ilahamang pag ila sa Ginoo dunay usa ka tawo nila nga di nakigira unya. Wala dituman sa sugo sa Ginoo, wala nila himaya ang Ginoo ba pinaagit pagtuman. Mo bitaw nang adin sa panahon ni Joshua naamang giki naay tawo dito kauban lang nga si Akan ba. Ingon pa sa Joshua chapter 7 verse 19. Kaning istorya ni Akan samtang nakigira sila dito sa ay ngano wa man nila napildi. Giinan nila nga din kanang lugar na diha inyo nang pamatyon tanan tao mga tigulang pamatyon ang ninyo unya kanang mga bulawan diha mga sininang gwapo kayo sunuga ilubong sa yuta ayaw gid nyo dalaron ingon ihalag pareha ni kuan ba ni King Saul ang primerong hari gani nakita niya mga gwapo mga kayo mga sinina mga gold ang iyang giingon i-sacrifice ko ni sa Ginoo, dalong ko ni sa Ginoo, which is ang sugo sa Ginoo, mao sa to ang gisugo niya kang Joshua, nga din ilubong na tanan, ayaw gyud mo pagdalaan ng mga butangan na diha kanang inyong buntog ng lugar na diha. Mo to si King Saul, King Saul, giinan siya ni Samuel. Obey is better than sacrifice. Kang hunahuna man gud ni King Saul, dalong ko ni kay ako ihalad o ang sugo, ilubong tanan, ayaw mo pagdala, mo po na nahitabo kang Akan. Unya, wa makabaw si Joshua kung kinsa to, mo itong nagpahinom doon niya nga si Akan, doon na day gihimo, nga gipangdalan niya mga butang, gwapo kayo, mga sinila. Unya, dito sa iyang balay, gitaguan niya kay tent man to, dito gilubong niya. Mo itong naibong silang, napili man si Joshua, mo itong gitudluan siya sa espiritu, giato niya si Akan. Kung sa iyang gisulti dito, and Joshua said unto Akan, my son, give, I pray unto thee, glory to the Lord, God of Israel. Mo nang ihangyo gid si Joshua. Mo nang giingon, my son, anak ko, paghatag, ihatag, ako nag-ampo kanimo, naghangyo kanimo. Hatagig himaya ang Diyos sa Israel. Kaya mo na ito'y nagdumala nila. Muna ang atong Diyos na ba sa Israel, muna ang gingon ng Ginoo nga ihatag gayud ang himaya sa Ginoo. Mo to hinungdan nga napildi sila kay ngano si Akan wala gyud nagimaya sa Ginoo nga ang sugo wa niya tumana. Mo sa niya tuwa unsa man ato paghatag og himaya sa Ginoo kundi nato nituhuan ug tumanon. Although gituhuan nato wa nato buhata wa gyapon ta nagtuman. Mo bitaw na sa atong kinabuhi sa inyong kinabuhi. Muna nga tagsamtag kaluwasan. Mo nang una ta nga din moabot ning kangit-ngit. Wala nga samtang naatay light natagig himaya ang Ginoo sugod karon. Muna yang gingon. Mao po na sa panahon ni Pero. Amin sa panahon ni Pero. Ang Ginoo man gyapon nagbuot ang Pero nga dili niya pa lakuna sa makatulog ka bisis nga din gi hangyo ni Moses nga din o gyangyo permiro ikadua pag ikatulo gitugot na gyud sa Ginoo aron mapadayag lang gyud sa Ginoo ang iyang himaya ba nga ang tao mo himaya gyud kay ang Ginoo gamhanan gyud gipakita tanang tumlong adto sa Ehipto aron si Pero mo himaya og mutaod sa Ginoo ningon gud siya sa ulahing adlaw niya panggawas mo aron ang inyong Ginoo dili na musilot namo o di na himaya ang Ginoo kay ngano man ang Ginoo day ni silot nila. Mao sa to sa panahon kanang ikabud nga diin ang himaya sa ilahan nawala because kay katong Ark of the Covenant nakuha man to sa Palestine. Unya sa diha nga gitugot sa Ginoo nga ang Palestinian mudaog aron mahimaya day ang Ginoo kay ngano man katong Ark of the Covenant is the power of God mo tong naadto sa Palestinian. Yang Palestinian makaila nga din ang Dios sa Israel gamhanan. Mo to inungdan nga ilang gidala-dala dito sa ilang mga kasimbahanan. Dito pa na isimbahan gidalaan atong Ark of the Covenant gibutang gyud sa tungod nila unya katong revolto nga dako kayo. Gibutang gyud dito pagka gabi nawala sila pagkabuntag nabuak ang ilahang revolto. Naibong sila tanang revolto nila nabuak kay ngano man naa diha ang Ark of the Covenant nilang gikuha. Mo to ningon Palestinian nga dala na dito sa Picas baryo sa tuang lugar. Di na po sila agi dala dito nangasakit ang mga tao dito. Nangahadlok sila ano man daw nga once kani dalon nila sa mga lugar, mga kabaton sila og katalagman. Mo to ningon sila iuli na sa Israel. Kay dili na tuwa mo tong gamhanan nilang Dios mo tong nahimaya ang Ginoo.
Usa na dagay pamaagi ang Ginoo mahimaya. Sabi na kung di ka mo tuo, mahimaya ang Ginoo para ako. Kung dahil na yung mga nahitabo na ko, mo nang gingon nga higihimaya na ko ang Ginoo kay kanang nahitabo na ko. Usa din pamaagi nga gigamit sa Ginoo kung magpadayon ba ko og ila sa Ginoo. Or kung mubiya ko, therefore mo nang gingon wala na ko himaya ang Ginoo. Mo na nga nahimaya ang Ginoo sa tanan butang nga nahitabo. Mo na labaw sa tanan nagsulti siya kay ang himaya sa Ginoo imong depensa mo nang ayaw buhata ang dili gusto sa Ginoo kay ngano man mo man atong depensa ang paghimaya gyud sa Ginoo. Mo na kay ang Ginoo man gud gusto na siya og glory. Gusto siya og glory. Mo nang nag-mindful siya sa usa ka tawo. Mo ni ang history sa gitawag og Exodus kadto sa panahon gipagahi ni sa Ginoo ang kasing-kasing ni Paraon aron iyahang mahimong gitawag og mahimaya ni Pero ang Ginoo. Ang mga tao sa Israel mahimaya gyud nga ang gamhanan day ang Dios ni Moses, ni Joshua, ni Abraham, ni Isaac mo nang gingon kay nakalimot mangud sila sa Dios. Mo bitaw na nga si David nagsulti gayon nga din nga nag-mindful kanunay ang Ginoo nga din nga ang tao magud wala na naghimaya. Mao sa na yang gingon sa Hebrews chapter 2 verse 10 o 6 to 10. Ang Israel sa tinuod lang tungod ng panahon gi-exchange nila ang glory sa Ginoo. Gikambyoan nila ba kanang ambot pasabot niingon ang Ginoo gi-change nila ang himaya sa Ginoo kanang ambot pasabot nga nagbuhat lang sila bulaton sa Ginoo ingon pa ni David pero wala na nahimaya ang Ginoo kay ngano man ang ila ramang gusto nga diin mubot amingon sila nga kini iya ni sa Ginoo kini mao bitaw nang naigingon ni Jeremiah nga ang good gihimon lang evil, ang evil gihimon nilang good. Wa na sila kahibalo sa good and evil which is katong kahoy nga knowledge kanang ilang gikaon to know the good and evil nya gibaliwala na nilang evil ang ilahan lang gihimo good. Mo nang ningon si Solomon nga ang eyes daw kuno sa tao para sa iya tanan makita niya is good. Good good. Pero wa day sila kabalo sa pulong sa Ginoo that is evil. Ang ilang gibuhat mo nang mahimong abomination ang tanan pagpangalagad. Ang Jeremiah chapter 2 verse 11 ingon pa niya, hath a nation changed their gods, which are yet no God? But my people have changed their glory, for that which is that not prophet. Ingon pa niya. Ang naso daw kuno, gi-change sila ilang Ginoo. Gikambyo-kambyo nilang Ginoo. Nga dili mo na ang Ginoo. Pero ang katawhan sa Ginoo, gi-change sila ang paghimaya. Although ang Ginoo nila, nga katong Diyos ni Isaac ug ni Israel, pero ang ilang paghimaya, dili gyud tumao. Aslo nga din, mo bitaw nang giingon, under lang sila sa balaod, nila lang gibuhat without faith. Kanang gitawag og walay pagtuba kay mo nang ningon di glorify as not God kay ngano man wala nila tuhuy kanang Dios nga mao nay naghatag sa imong trabaho nya ikaw buhila ka Christian kay kung ikaw tinuod nga iya sa Ginoo nakaila ka anang Dios ilo nimo siya kanang imuhang nakabtan o naabtan o nakabot karon naangkon karon ilo nimo nga tungod na sa Ginoo dili naman ingon ana ilaha tungod naman lang sa ilang pagpaningkamot nga din nangalagad sila diri sa butang sa kalibutan mo nang hinungdan na nasinso sila. Mo na yung mga tao nga wa nagsalig sa Ginoo sa ilahan lang mga talent labi na kanang giingon diri sa Bible nga kanang mga talent ka tao gusto gyud na og kanang ginansya. Magpabayad gyud na mo bitaw nang naigingon nabasa nako na ang mga tao mga maayo mo kanta, maayo mo gamit og instrument, mga bright nakinahanglan daw na sila og bayad. Mo na nga ang gipili sa Ginoo kadtong walay mga knowledge kay ngano man. Aron paghimayan na sila sa Ginoo, dili sila makinahanglan anang butang. Mo nang mingon sila nga wa ko nagkinahanglan ning butang. Kung do na may dato mingon nga wa ko nagkinahanglan ning butang, mo nang mahimaya ang Ginoo. Pero kanang mga tao di man gud mingon nga wa ko nagkinahanglan ning butang, samtang nga din ang kalibutan gibutang sa kasing-kasing sa Ginoo nga mao gyud na iyang kinabuhi diri. Wa bitay hinungdan dunay pulong sa Ginoo nga nag-ingon mystery, wa man gud nila nasabtan. Mo bitay na nga ang Dios sa mga katawhan nila gi-change nila ang glory. Kanang
Although nagbuhat sila mga bulaton alang sa Ginoo sa gisugo ni Moses sulat, mo na si Jesus Christ kung nabasa ni ani si Jesus Christ aron pagpasabot kung unsa tibot pasabot ni Moses nga ang ilang paghimaya nawala mo nang depart ang glory sa Ginoo nila. Mo nang giingon niya dinhi dili na makabaton sila og ginansya, no? For that which that not profit nga mo nang hinungdan nga ila manggug gi-change ang glory nga din wa sila makabot. Mo nang gingon imbis ang himaya sa Ginoo mao na atong depensa o man nga gihimaya nilang Ginoo as not God daw kuno o dili gyud Dios. Mo nang hinungdan nga ang ilang kinabuhi napukan sila para atong Holocaust. Kaklaro atong Holocaust nga naman people of God sila nga naman nakaptured sila ni Hitler. Klaro kay ito, although gumingon ka sila matong sample ba ingon ni Apostol Pablo. Tanaw nato sila kung unsay nahitabo sa ilaha. Kay sila atong sample, sila atong admonition nga din kung unsay gibuhat nila sa ilahang buhi nga Dios nga gamhanan. Gibaliwala man gud nila. Although naghimaya gyapon sila sa Ginoo pero gipasagdan sila. Tanawa ra gitong mga tao nga mga Hudiyo nga gikulong ni Hitler perting payata. Nangamatay lang nga gihimo ni Hitler nga din. 10 million gud to. Nya ginahinay patay ni Hitler dito sa gitawag og kanang hudno gani nga dako kayo nya pasiritan og kanang makahilo makamatay kada adlaw lagi daw patay daw sila og tag 5,000 1,000 baliwala na ng mga patay na ilubong lang yun na ang silot sa Ginoo sila kay ngano man gi-exchange man gud nilang glory mo nang wa na sila depensa mo sad nakita karon no mo na yang gingon diri sa Hosea chapter 4 verse 7. As they were increased, so they sinned against me. Therefore, will I change their glory unto shame. Tanawa, ang paghimaya nila sa Ginoo, niadto sa kaulawan. Ako, pwede ko mo istoryan, naulawan mo. Ngano man, kay ang paghimaya ninyo sa Ginoo, dili mao. Gi-change nimo. The more daw sila ni-increase, the more na hinon sila nakasala. Kaya nga naman, gi-change sa Ginoo ang himaya ngadto silang kaulawan. Nga bisan sila naghimaya sa Ginoo, mingon sila, mabitan na si Jesus Christ, sige panaway sila, sige panaway, sige kamo mutuo mo sa ang Moses, pero di day mo mutuo sa sulat ni Moses. Nga si Moses nagsulat man ako. Oh. Diwa sila kasabot, di mo sa daw pagsulat ni Moses sa iyaha. Bisag kamo, wa man mo kabalo kay ngano man naabay Jesus Christ sa Old Testament wala. Sa unsa paagi aron masabtan nato nga si Kristo, matud pa niya sa wa pa ang kalibutan naa na siya. Unya si Moses nagsulat may tungod niya. Sa unsa paagi tungod si Jesus Christ ang pulong. Unya sa sinugdan gibuhat ang kalibutan tungod sa pulong. Di ba? Mo na nga si Jesus Christ is a God, ang God mo nang pulong. Ang buot pasabot, wala sila kahibalugod. Kaya nga naman, niingon siya, nga, pakaon daw niya ang iyang lawas. Kaya ang lawas daw niya, mo ka na ang kinabuhi. Mo na, masuko ang mga tao ko muna. Wa magod sila makasabot. Ang Ginoo lang yapon mo ay nag-guide nila, nga di sila kasabot. Mo na, ang ilahang paghimaya sa Ginoo, change sila sa ilang kaulawan, nga hantod karon. Ulaw kayo sila, nga way nagpanalipod sa ilang Ginoo. Mo na, inungdan, nang muwat na silang armas. Kay nga naman, para depensa silang kagalingon. Sa tinuod lang sila ang pinakakuyaw kayo armas diri sa kalibutan kung maggira na kay nga naa sila yung defense. Naa sila yung panglaban. Pero ang Ginoo lang gyapon mo ay naghatag kanila og knowledge. Kay nga naman, dili plano sa Ginoo nga kanang yutaan na samtang dili pa ang plano sa Ginoo mapukan na. Pero na may plano ang Ginoo sa ilaha nga sila mapukan ra yun. Kay ihatag man ni ingon pa ang Ginoo kining kalibutan ihatag ni ngadto sa mga Gentiles, sa mga tao makasasala ba mo nang dunay marking wabot gyud ta dito mo bitaw na nagtuunta aron mawarningan ta ini. Mo nang na-increase sila, the more they increase, the more na inon sila nakasala. Kay nga naman ang Ginoo mo ay nagtuklod sa ila nga ang inyong paghimaya kaulawan na ninyo. Although bisan nag-ila mo na ko, nagsampit mo na ko, pero maulawan na mo po, kaya nga naman, di man kumutabang ninyo. Ganit, ingon si David, do not, far from me, do not hide your face unto me. O ayaw, itago na mong naong na ko, kaya nga naman,
trouble. Once gani ang Ginoo mutago. Mo nang giingon ni Isaiah ba, dinumdumi nga ang tabang sa Ginoo nawala kay ngano man tungod sa ilang sala. Ingon sa 59, Isaiah 59. Wala gi-short ang kamot sa Ginoo di makatabang because of your sin. Tungod sa inyong sala, namubo nang di nakatabang. Mo bitaw na nga ang atong sala kanang pag ani di sa simbahan nga diin wa nato tumana ang sugo sa Ginoo. Wanang sin is the transgression of law. Unsa may law sa Ginoo? Give glory unto God. Wanang gingon, the glory due to God. Una yang gingon dinhi, wana ang Hosea nga nagingon